Sir Jun, o sa imong listeners, mayong gabi kaniyong tanan. Unang pangutana, unsa man ning hitabo sir? Aron pod nga mahibaw ang publiko ba kay ato nakit-an putol man guni nga video, wa makita ang kitibuk-an pagsugod ba? Nganong gidakop man ni Ay. ang kalaki? Yeah, based sa katong video nga ako nakita og sa gibasa nako ang complaint affidavit sa among sakop yun nga og sa police report. Ang hitabo is during field enforcement sa ako ang mga law enforcers nato diha, adunay kato certain Mr. Velasco nasa atbang. So ang iyang kuan ginaprovoke niya ang mga field enforcers nga kesyo isa mga pobre ba inyong gipandakop, and then so naalam ang mga enforcers nako, actually ako mga law enforcers, most of them is mga kaning kuan mga retired police officers. Kaya karon ni approach to si Mr. Velasco naka-shorts o naka-jacket, and then nabantayan nga nay murag bugdo sa ihang kanang iyang sa jacket ba. So dito na dayon nibalik siya iyang motor, then giadto dayon sa dito nabantayan sa katong retired police nato nga nabugdo. So mao tong ihang di man sila sure gid kung kanang unsang klase tong deadly weapon, kung pusil ba to or kaning kitchen knife. Actually do to kitchen knife. So mato ilang gi-restrain, ilang gi-subdue kay para nga ma-sure nila nga safe sila o safe ang public dito. Motong ingat to ang nahitabo. So nakita ninyo duha ka buok ang kitchen knife ilang na recover, color kuan dito pink o red specifically. So gi-splice na tong video. So kung imo tanaw ang video nga splice murag nahog na overkill gito sa among mga personahe. Pero ang intention gid adto sir is kanang para ma-secure po ang among mga sakop, kay nakita nila nga murag nakainom ra ba ni what if nga nakarito siya kaning sa diba handgun nga dala dito, at least nga secure. So mao tong hitabo. So sorry kayong kung mo nang ang impression sa mga tao ang among gikuan lang is ang security po sa among mga sakop. Actually wala man to siya di ba to siya gina-apprehend kay siya lang gid ang nag-approach, so siya ang nag-provoke kay bali. So mo nang pagkakita sa among mga tao, mga retired police officers, suspicious sila. So mo to ang nakita na kuan gid nga, well, it has to be done. Ang hitabo gid actually sir is katong video dili naman to siya enforcement na sa law enforcement. Ang hitabo atong katong video is kuan na to siya kaning citizen's arrest ng hitabo katong portion. Oo. Kada na ang kuan kining pagdadanyag kutsilyo. Asa ni gamito niya isip mag-uuma, padong mo ni siya siyang umahan? Ang allegation kay gamito niya isip mag-uuma o niya naglibog ko kung mag-uuma di ang gamiton kong kutsilyo. Diba kanang magbasok kanang bolo etc. Kato siya is I do not know. I just don't want to kaning mag-assume kay ngano ang kaning siyang kuan naka-file na magud taog kaso dito before the prosecutor's office ganiha mga alas 5 kapin kun kulang. So bahala na si fiscal kung unsa niya pag kaning evaluator assess ang facts ana kung ipadayon ba niya file ang kaso, ang among gi-file nga kaso dito sa korte yabang i-file or yabang i-dismiss sa fiscal level lang. Unsay kaso atong ipasaka batok sa maong mag-uuma? Ang atong gi-file nga kaso ang kanang sa public disturbance, Article 153 kung ako nasayop, o kanang nay certain kuan sa Republic Act 7166 katong synchronized law, particularly Section 32 katong bitawng carrying of kani mga firearms and other deadly weapons nga only katurang gi-exempt sa COMELEC, something like that. So nana siya sa fiscal karon, so depende na sa fiscal kung iyabang i-file or dili. Okay. Wala, it's beyond our control na nanas kamot ng bola na ni fiscal. Asa mo ron gitanggong ang maong farmer? Hello? Asa man na priso? Asa na priso ang maong farmer? Ay, kuan, ang nahitabuan na is regular filing, so wala siya na priso, na release siya. So
mag preliminary investigation, magtubag-tubag pa na. So depende na ni kuan ni fiscal. Wala siya nakagawa siya karon tungod kay regular filing atong gigamit. Wala na siya inquest. Okay.